Wala ay kung anong lugar ha. Puti magmingawa. Nga abroad ko. Mangita ko kaligri oy kalisod ko aning lugar asa man napitang kaligri ani oy. O tagi kang bus gawas. Wa gyud ko kauban. Mingawan lugar oy. Semua ko kaligri ani wala magi klaro ni kalkawan ako. Bay, asa man ka bay? Mato ko sa bangko. Kay iho ko ning akong kwarta. Dili na bangko. Bangko. Nangbot man ka. Bangko na ang gani bangkito. Siyalan to halin kasabot. Iyay, tagasalot. Gikan ko gawas. Ang suda ni kwarta. Dahil gawas sa koral? Dili gawas sa kural. Oy, abroad ba? Ay, kwartang maliwanag. Usi kwartang maliwanag. Ang imong kwarta gikas giob. Mao ba? Di lang ako na kay klarohon kay makasabot mo niya ning kingkoy nga ako ni siyang pangwartahon. Nakagiyaw-yaw ba? Wala, oy! Nay maayo ay. Sangan? Tagaan di kag balaye, sex. Nya, gula pa? Gula pa, oy. Gikan ko ka sa abroad. Ang angan. Oo. Tatuod ko. Basta ha? Gula pa yun? Di na gula pa. Sus ka, bulos. Bulos yun kayo. Dili gula pa. Tana. Aw taysa. Asam ra imong kwarta? Yan akong baga. Inat-inat mo. Inat-inat. Kumaw. Sus. Mahal ka niya. Ay, pagkikik ko sa abroad, God. Wala. Mag-practice mo sa ni siya, oy. Nindot. Ay, ayaw ni kusur ng kwartay pag ilabot, oy. Sige, yung ka mga nakaw na tahangan, nagbungko ka diya. Kasi kawaton kong bag noon. Ako'y da. Para makarelax ka. Ayaw, oy. Laro ni sikret akong bag ng taon. Sige, Ayaw, oy. Yung sugod gano'n na magpatay gano'n tayo ng lakaw. Tana. Murag nakasabot yun. King ko yun. Kusing ilad kasabot. Naya sa signal diri oy. Kinahanglan na magyud ta ko makakontak da kay nanginahanglan ko kwarta. Asa man ko mangita? Tan-aw na kus unahan. Dire. Asa mo, oy. Kabaki, kalain ko ninyong balay. Dayon. Mga magkikaskabaw ninyong balay. Hinay ha. Di ambi ba? Ayaw, oy. Maniguro ng kutaan. Ayaw, una lang kay kaduin. Ayaw, ako lang god. Tana. Tanah ko taong nga natas yung balay. Tanah lang Japon. Tana. Klaro, oy. Aga nang boss. Dahil laro nun. Ikaw lay bahala. Ano? Ang aking bahay. No? Sir, mau na ni bangko, sir? Mau na ni bangko? Mao ni diri bangko. Ay sa ha. Amo na ni bangko. Dali. Pero dili sa na makuha na imong kanang dili na masud imong kwarta basta dili nimo tawagan ang bangko. Manawag Ay, jugas dili na- bangko. Oh, sige. Utawag ito, ta? Dali. Be ambing bag be. Ayaw, utawag na ko. Nagyo ni kwarta. Na, tanaw niyo. Tanaan ko na be. Tanawa. Tanaw na to. Tanawa. Basi wala niya na kwarta. Especially sa mga anak-anak niya, anak-anak. Ano ni kwarta wag gyud puslanan. Sinaw, Sinaw. Kuuta mo ba? Pagkuha kung suwi ba? Tingig ko. Puno man. Puno man. Hoy! Kung ka makasir! Halang ano man na! Iuli siya kay Atul Bus Bangko! Wala. Sabang? I-deposit sa bangko. Ako lang! Akong gitan akong kwarta gyud na. Kwarta na ay! Wala ako na nagibalik sud. Sige. Balik isod, bibitaran tabi ko ba ka uta? Kadang, kung saan din kung kanang bag sir, abli daan o gimong giablihan. Sarada. Pagtayo ko sir. Sarado daan. Sirado daan yung giablihan mo. Bago mag-abli, imo sang gisiradaan. Di na mahulog imong kwarta kung di ka manawag sa bangko. Pinalamnawag ikas bangko na ang telepono diya buak-buak. Ang tagsata. Sama. Bay, isite ginato ang imong kwarta. Kwarta? Aw
Ang bag ba? Iapil po akong bagong safety naman Ano eh. na kwarta? Ay, Isipti sa nato. Ang bago ang kwarta, Oo, isipte. isipti na to. ay, oy, basi tunggaon din ninyo. Dili, oy, di Patay mo lang ba na? oy. Abag inanaw, di kinong kubaran ang ginoon. Di pa mahilabot, oy. Basta ha? Oh, basta manawag lang yun dito sa kuan, sa bangko. Kapag kinikita ka salot sa Lagi, puno. oh, salot mi ay. Taga-salot na, Salot ne? mi Asa ay. na pita salot? Basta na ako'y balaye, ha? Balay eh. Ah, Ito checks, niya maabot to. Oh, abot. Bahala ginong hulot ng kwarta. Bahala hulot ng kwarta, basta na checks. Hoy, tawag na! Para masipti na mo kwarta og imong bag. Mo ba? Sige na, Sige, oh. Barbie. Dali. Ako ni isipti ko ni, beberi. Gusto mo ni pagkuhan? Ada ko na pala si pagtawag. Butang guro ni Ane. Anak, niya ka na. Ani, oh, mo yung gamiton. Niya? O kanando ha. Kanduha? Diba, para masipti dayon. Pwede na ako makita na O eh. dili lang kita. Kamsa, yan, naunda eh sa ko ni. Oh, na, wireless mo na eh. Kana ha? Oh, wireless na kini ah. Oy, Oh, sige. kamsa ko ni. Na, hello. Unsa Ina, ko? hello. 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 Mga gala. Ah. Uy, hoy, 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 hoy. Ay, oh. Hello. Bangko ni. Abang ko. Di ako kwarta nga inog deliver. Ako ning ikuan. Oh, Ikot sa bangko. O kana. Ay, nagkawata, oy, hoy, hoy. Kamsa maglisod. Bangko. Bangko. Dili bangko. Naman ko'y bangkito, god. Naman bangkito na bangko. Maulag eh. Ang sa akin Ina, eh. bangko. Ina, hello bangko. Hello bangko. Ana ah. Nagsigim na siya pangulbuti ha. Ha? Ay, naglabte. Ayaw siya nahilabte. Ayaw sa akin Ayaw siya nahilabte. Oh, kawatang di kada. Suran ko ano. Wala unsa ni sir. Wala unsa ni. Ma'am, ni telepono. Nya. Wireless. Ano? Oh, para manawag ta bangko. Anya, madungog akong tingog ani dito sa bangko. Ina, hello. Halo. Hello. Halo, halo. Mais testing hello. Imo gito bang sir? Lagi, mao na siya mo feedback man. Feedback ay. Oh, sige. Ang dalawa? Oh, Hala, dito ka. Eh tanay ay. Sige Sige na. sabi ning Sige na, Ya, wa- kontak na nimo. ang waman ka ng dial telephone under construction Under construction. Oh. Awa pa siguro mahuman lang bangko. is not a number. Unsang ditong gituslok nimo kaniya nga Babayan katubag nimo. babay laki. Ang babigla kaya to dahil. Nangapi mo kuno sila. Oh, sige matagak na. Nya nya ray. Sige na. Ayaw sige. Butang na na. Uy, ikaw ba? Hoy, Sige mo na na. na. Uy, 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 uy. Uy, Kulintihan ti kan buanga karon. Hindi ko gusto tong babay. Ari ba ko lagot ng sige sa pangungutad. Uy, musik ko na nay kwarta. Anong ikaw naman nagkugos ani nataya ka? Uy, uy. Tangam ka. Kuya! Kuya! Kinsa na yung bisita? Ay, dai, dali. Kinsa na yung bisita, kuya? Ay, dai, ilaro nun, bisita na mo bangko. Oh, dali. Mao ba? Oo. Wala ka gulapo, gayaan na, gid. Ay, wala pa sa ka. Si ano na may gila ay? Tagaliglos. Alangan kayo imong nang mura magikaged. Ay, dili gwapo ged. Ay, sus. Kwartar may sulod ani. Oh, Di, wala. badi ka mabahinan na eh. Nang, Ayaw pa nga, ayaw pa hindi. Isubinan mo sa bangko. Aw, bangko. bangko, ay bangko. Bangko. Bangko to, bangko. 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 Bang, Bangko. bangko. Uy, Naam kay bangkito. Sige, tabangan ti kag sud sa bangko. Ah, ayaw. Ana? Ha? Ayaw, ay. Ayaw. Bay, Ma, maunang balayiha ako. hindi yata no. Wala, Ano siya? Uy, Wala pa no. wala kagamay hawak mo lang pinik. Oh, wala pa Kapay daw kayo. ganun butong lingkit. Oh, wala pa kayo. Bahala naman. Bahala ang ginugmahurot kong kwarta. Bahala ang burus kong kwarta. Anong nikatawang ka, bay? Di ba? Wala pa kayo nya ang lawas mo gulaman. Mawang. Sus, ginawa ko. Gusto sa antiil. Ulam na. Niya, nakasirti. Swerte ko ang ang bag. Ha? Mag-umsa ba, me? Tagsagtan sa oy. Si nani mo gulapo? Ha? Kanang. Ako di si Tusong Palos. Ha? Tusong Palos. Tusong palos? Ah. Ano man pa di kay tuli? Ay, dili kita kasalot. Ay, tagasala ged. Ah, kasalot. Ay, kita na na. Kasalot. Sige, Kasalot. Ukir kay ko. Gulapang rin yung kanang iya. Balayiha. Balayiha. Uy, muram nag di kanang murag talisayon ba nga gamay kay hawak murag lapinig. Napay daw ka murag butong lingkit. Ako am nang alanak. Anak, imo nang alanak. Ako pa na lagi. Ako din ang balayhan. Blayan. Ayo ay, kanang turjakon, may binatanon pa turjakon. Ayo ay, kay makuan ta na. Ma, Ang tanong na kuha sa nga abli naman ang kuhan. Ay wala kong labot. sirado na daan yan na abli lagi ha. Tumat. Pis-pis mo na kung anak-anak mo. Oo. Ay, piko. Di ko ka na dani.
Siray niya, sir. Ako na bahala. Kagulapa ko na ng yata. Ati man na dayon? Ato bang na dayon? Sige. Spesente ginawa. Dahil. Doon na kayo suti kaguot ng dughan. Huwag magtinuod, magli ikay, dahil haras kami niyon. Oy, mao? Sulok Nya, pa dayon nya. pala na. Nya ka nang laki kwarta diha. Nang tabi. Ako kotaan. Saan? Dalaghan ka na ka ng kwarta. Tanawa. Dugano. Ito siya yung nakuangan naman ni Oy. Nang nakuangan naman ni Sir, wag ka mangawa, Sir. Oy, di ko malabat. Ang santurban ako kawat pag yun. Hala, di na akong tuwa na yun. Dagan ka ni Oy. Naagi na kawat. Eh, wala gyud. Ha? May malabat. Ito ni close, Oy. Kasi wala yung mabilin, ani. Sige, ipasulod din mo sa Blanco. Dili, blanco, Oy. Ah, blanco? Kanang empty set. Empty set naman. Kanang blanco empty set. Mauro mo na. Amora na ay. Okay? Sulugton ako ni Ma. Sulugton ti ka basta kay piyong sa daan. Nganong piyong ko? Ah, Unya, maka-time in ka. time in. Oh, makachula pagyog ka. Nya kanang ba yung may tre? Oh, Sige, magpiyong ka. gipiyong ha. Paguan ko ni kang Oh, naon. unya nang kanang kuan na naon ako imong kamot ha. O, inihikap Kuwan ni lang mo. yun, ha? Bubukan ako. Oh, nihikap na ako, buka na ha. Kadiyot sage. Okay. Sus, kaya ni ay. Kadugay ginong kabukan ako. Sus, Jadi punong rin ang piling. Gina kong musukot ani ay kalain na bilang. Asa mo? Uy, asang tagian ni ay? Hoy! Asa man tagian ni? Asa man ay? Hoy! Asa na mo tangguhan mo ta? Nilan mo kung tagasalot in town. Oy! Nilan mo tagasalot. Nay, telepono ni magamit mo siya mo ni. Ang tagasalot pa yung gilan tong gataya mo. Naunsa man ka noy? Iilan ko itong tulo ka buo. Dua ka buok laki niya usap ka babae. Ito niyo kung kwat bagi dah kaya ako tatihog sa bangko. Kaluoy sa nimo noy no? Day, ako sa tunggok nun dayo kay ano kung kay tukong kwarta? Uy, ayaw tog apasa noy. Asa bang ka? Ayaw, tundog lang bigis kong sumo. Balik sa akin. Ako rin mangita nila. Ano mo apang pagkukul? Ako ang tong kwarta. Kau gugura dito tan-awang tag kakita pa ba ka? Nga, bahala nang dayo eh. Ako itong kukulong kong kwarta. Kanugol na itong kana. Ako kwarta, bahala na kita ni. Ang usap ng asa mo, agyan, nataya mo. Oy! Yahay! Ang akong kwarta! Ang kwarta! Ang akong kwarta! Uy, ikaw na di ato ng tarong bahin. Ha? Kani sa mo. Ay, may butang sa kayo May goal? Pero tungaari ninyo, puli-puli mong suluban eh. Ay man, Kana. sam siya. Imo na. Ala. Mao siya. Abroad ko no, nya mao ni kwarta. Bisam na nailad ani sila kat siya o kita. Murag kita gyud na ilad. Abi ako'y bahin. Ako'y bahin. Dili. Ako. Hoy, ako'y. Ako may maguwang ninyo. Ako'y mo bahin. Dili. Time sa. Ala, unsa man na, bulitas. Dili ay, vibrator. Pagilok. Napay papilit. May pila mo abi. Ano higon? 20 ha. Oh, salamat. Maayo pagka. Hoy! Hoy, ato ni tungaon. Hoy! Oh, saan ka sagom? Hoy! Lara di mo ginataya mo! Ang ako din kwarta! Lara nagpanghinay naman biyaroy! Hoy! Hoy! Nandagan nung nga minatay! Kilakot ninyo ay! Okay, Migala! Kini ang grupo sa Dos Platitos, Migala. Si Rocky ug Butsoy. Okay. Ang Dream Love amog yung sumpayan. Niagyo si Amor. Si Amor Si sa Amor. Dream Love. Okay, iya si Noy Dincio. Oh, si Dincio, kini mo ano, murag warm up pa ni siya. Warm Warm up pa ni siya nga pagsugod kay ang mga artista nagatibuak mami gikan atong Pandemic. pag pandemic mo na karon nga iusan na sad mi kuan mi sa mga artista sa Dream Lab mao na nga Nakabalikan ng tanan. balik ang tanan unya sunod na mo shooting, mauna na mo shooting. Okay? Unya diya sa dang kuan bata-bata ni kuan. Umbak. Dili umbak. Kato ba si kanang si Ako nga mo. Isa to imungan. Ismoy. Si kuan ngan ba niya? Ngan niya.
Nga ni si mo. Istong. Oh, Tildo. Ako, Song? Tildo. Tildo imongan. Oh, Tildo ang akong amo si Istong. Takar mo ka. Tatong. Tatong. Tatong Rintong. Tatong. May gala bata-bata ni Tatong Rintong. May gala. Tatong. Sa Dreamlab. Woohoo! Tay sa Tesa, sista. kinsa gayto imongan? Oh, di kamera na oy. Takam. Ako Tatong Rintong. Tatong balintong. Doon ako yung mga beach resort, mga dikarga, bulldozer, beach resort, tanan, naanak ko tanan. Sunod mo na Naa episode. si Liboy Labandiro, si Amo na Milda yung sunod Labandiro, nga episode, labi ha? na yun ni Sane Kamuro! Okay. Live po. Dia si Liboy Labandiro! Okay, salamat dahil sa kanang iyaning among shootingan karon. Oh, yaning lugar. Yan yung lugar o niya natunong sa birthday ni Giselle Labandero. Oh. Okay, may na yung birthday. Kay natulong siyang natawan. Natawan, adlaw natawan. Okay? Okay. Ya si Tapid may gala akong anak nga kamunghuran. Okay. Dara, nya dara akong bagong asawa. Apay klaro kay upa ning sugot. Adin sugot na okay na. Aya patag siniguro ko apay klaro. Kay timang-tibangon pa man niya. Okay, ato joke rin yun ha. Ah. Okay. Okay, bye-bye. Unya. Salamat.